Hello, maayong gabi mga igsoon. Balik sa tanong. Dugay-dugay ta wala kahimong kantang igsoon tungod sa kabisi. Kabalo mo na motor ko kahoy. Mga kog mga around timber lang haligion kay maghimo kog balay sa mga pobre, na. Mga dato ginabas man kita kay wala man tay kapalit. So ang kog around timber, no. Pagitag kantang igsoon. Akong uluhan nini mga igsoon na salamat Ginoo. Tod kay sa kanunay yatang gibanan giproteksyonan, yatang gipanalanginan, kita gantan ni kusog sa kanunay, no. Kita gantan ni kaluwasan, mao ang bilang to kawangon ang pagpasalamat sa nabi nga Dios mga igsoon. Amen. Amen.